2 anyos nga batang lalaki sa Davao City gimartilyo sa mismong inahan ini. Ang hinungdan atong sayron sa report ni Argil Relator. Daling gi-rescue sa mga silingan, kining 2 anyos nga batang lalaking nagkadugo. Humanila madungog ang hilak ni ini, sulod sa kasilyas sa ilang balay, sa lanang Davao City. Sumala pa, gimartilyo kuno sa inahan ang baba sa bata. Nadungganan ako daan siya nga kanang naghilak ang bata murag na feel gid ako bunal-bunalan jud siya ba. Pagkakita na ako sa bata, giabli na ako CR kay gilak man ni ang CR, so giabli gid na ako ang CR. Pagtanaw na ako sa bata, na dito puro nagkadugo gid ang naong. Sumala sa 17 anyos nga inahan sa bata nga si alias Irene, gimartilyo niya ang baba sa anak tungod kuno sa kalagot sa kalihukan ni ini kay nagabantay pa usab kuno siya sa iyang laing usa ka tuig nga anak. Nakuan lang ko ba murag giinita na murag gisabaan nako gud nya wala ko kasabot nga sa akong buhaton nga ana nga kabalo man ko bata na nga gahapon pa mong nako to na buhat gud kas alang ba nya. Nangayo na kini og pasaylo sa gihimo niya sa iyang anak. Murag wala pa ko ka kuan ba murag wala ko ka unsa ni akong utok murag nawa sa passing gani. Ka mapasaylo ko ninyo ma'am kay napakuy sa kabibi lagi. Nagtutoy pa to saya sa kuha. Ana-ana sa kustodiya sa kapulisan sa Women's and Children's Protection Desk si alias Irene. Samtang ang duha ka anak ni ini naakaron sa City Social Welfare and Development Office. Napatambala na usab ang samad sa bata. Atong hulaton ang desisyon aning complainant kaning ilang landlady or makikoordinate mi sa social worker kung complain ba gyud sila. Kaya atong nakita no ang iyang sitwasyon no, di magdalim pod. Usa sa gitanaw sa CSWDO nga posibleng niagi og depresyon ang inahan. Pero doon na kinitambag sa mga makahibalo og susamang kaso. Posible man nga si nanay ang yung depression, bago man siyang nanganak po di ay, di pa man tayo po dugay nga nanganak siya. So kana atong tanaw tayo. Pero ano ko sa mga pilikanan, mga kaisuunan nato din nga kung makakita mo makadungog ng mga inani nga mga kaso, mga child abuse cases, palihog kog report dayon sa CSWDO, no? Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.